O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Yano, apektado ka ba sa akong, with my touches? Huh? Please, nag-drive ko. Nag-drive ka? I just wonder how you will drive. Manoli. Adel, ayaw. May galit kami labang. Kupot! Kasakit sa kumbuktong. Kapoy na magno sa karsada. Si Adel. Si Adel sa kuluyo. Diyos ko. Ito na siya. Dalagpo siya. Adel. Kasakit sa sakong tiil. Pero pila makaabot ko sa naibutangan ni Adel. Kilala katabangan ako siya. Adel! Huwag siya maglihok. May samad siya sa agtang. Adel, magbata. Diyos ko! Buat sa banyo, Masing. Ano kadugay ba nung gawas di ka diha? Masing, unsa ba? May lain mo gamit sa banyo. Daoy, kay kalagot ba yan, oy? Dili naman noong ko ganahang makikatubag na ining senyorito Stanley, oy. Makulbaan naman noong ko. Magalain man akong kabuhi. Musantop na yun sa kung unahuna kung si iyang gibuhat nga ito kaday Mila. Kiunsa man tao ka di tao niya sa wala pa kininiya patya. Ay, gilugos gani sa wala pa patya. Nahalala, wala na yun. Nagisulti na ako sa akong kagalingon. Wala, layo na yun layo na yun kini. Kabuangon na yun ko. Sigo na huna. Natulilik na kitong akong huna-huna. Sabi, ang ngayon ako buhaton, ha? Wala. Muna ka ito pa sa buting usteng. Nga mula ho siya sa presinto. Kaya may buot yun na siyang ikumpisal dito. Gikan na dahil si... Kuan na dahil siya. Kanang gihasol na dahil siya siya hagkutsin siya. Ay, naunsa na kakato si Usting karon. Oban ka, senyora. Muragaduda na ba to si senyora Nimfada? Pasilan yun dito, ay. Ay, kinig yung babae. Sao naman lang. Kung wala pa musulti si Usting ba? Maugit itong... Ay! Akong nila tuhuan si Usting. Ako maibak... Akong bakaaban si Usting. Wala! Nanuktok na ganyan. Wala naman tuon magsigi og panawag pero nanuktok na. Magawas na lamang ako gikan din sa banyo. Barceluang... Ganong dugay ka kaayong migawas din sa banyo, Masing? Wala, senyora. Ni ka na? Si Usting? Ako nang gibiyahan. Sige. Ato na ko, senyora. Ato na ako si Usting kay tingali og magahilak na sa tukaran. Dili bagay ito magapabiya, senyora. Balik ko na ko si Usting, ha? Diha na ka mo, ha? Nagdali ka? Unsay imong gidalian, Masing? Ha? Si Usting. Daliun ako ubalik si Usting samtang wala pa ba makapaninggit sa kahadlok. Kaya ambot lamang nito dawana, oy. Mura magdayabag. Sige, senyora. Diyaw na mo. Balik na ko. Ayaw na pagbiyak. Si senyora, nga nung gikuptan mo akong nawang. Nga nung ingon og sa dili ka makaharong sa pagtanaw na ko, Masing. Ako? Dili makaharong? Si senyora ba ya? Mura magkakaroon ka pa, senyora, oy. Kay, wa mamitay usa na mo nga makaharong sa pagtutok ni mo. Ikaw na guna. Og nang luspad ka. Ako? Nagaluspad ba, God?
Uy, nagalus pa na ito dako, senyora, tingali kay, ay kaganina pa ko niya sa sulod sa banyo, God, senyora, lain kay akuntiyan, ay. Mo, sali ako nakaon, ay, nga naglain makuntiyan. Mga balik ko na ito na ko si Usting senyora, kay sa mi alburuto na sa bubalik akuntiyan, maabta na sa punya ko din, at ito na ko, senyora, senyora, nga di ko ta ni bughugot, ako agbugton. Senyora, nga nung giguyod man ako ni Ima. Magpaduol ta sa akong apo. Ha? Senyora? Apo. Nasayod ka gyud kun unsa ko ikaw kapinangga. Dili ba? Yes, Lola. And Lola will do everything for you, Apo. I know, Lola. I know. Senyora, imo ragi kong gidala dire sa kilid ni senyorito. Ang papamationg ko nimo kon unsa nimo kapinangga ang imong apo? Ay dugay naman kung nahibalo ni anak niyo ria. Oy, mauman bitaw nga spoiled ka na siya nimo at tungkol ka na nimo. Sorry, senyora, ha? Pasilan itong babato. No, it's okay, Masing. 'Cause I love spoiling my only grandson. Hala, gitugahan ka kinibabayhana nga. Maayo man kayo batasan ka ron. Og nasayod ka gyud. Nabuhaton ko ang tanan alang sa akong apo. Dili pa, Masing. Ay, oo! Kadungog bitaw ako. Imong buhaton ang tanan. Ingon ka. Kadang, in-English man lang to ni mo, Senyora God, pero nakasabot ko, oy. Ako pa. Husto ka sa imong nabati, Masing. Gusto gayon. Nga si Stanley ang nagpatay ni Mila. Ha? Senyora, anak ka, Senyora. Naalagi ka, anak. Dili ba ang mga doktora may naana? Hala, usa gani ito tawagan ni anak gani? Scalpel? Hala, lang anong naamang ka, anak, Senyora. Unsaon man ka na nimo? Unsa to'y imong gipangutana? Nganong na ako ini? Oo, senyora. Nga ding naa ka niya, anak? May milyones manggani ko, Masing. Kini pa kang pipila lang ang kantidad. Bitaw no. Pero senyora, dili man ka, doktor. Unsa ko man nimo, senyora? May gamitan. Para karne, nga dili man ka manghiwa, senyora? Iho, nakabati ka. Para karne ko, no? Gusto siya, Lola. Karne. Karning tao. Wala? Tao? Manadig ginoo ko. Senyora. Nga nung may atras ka o kalit, Masing. Senyora. Ayaw pag-atras. Ayaw sa pagduol nako, senyora. Balik diri, Masing. Pagduol na ko. Balik. Dili lang ko niyo rito. Senyora! Nasayod kong nakabati ka sa among gipanagsultihan ganina ni Osting, dili ba? Senyora. Kisiguro ko na nga dili ka na makasumbong pa si Osting. Usay mo gibuhat ni Osting, senyora. Giusta ni mo si Osting. Nagatakilit sa pikasbahin si Usting sa iyang higdaanan. Dili man gihapon nga matulog siyang ingon ni ana nga nag-inusara ra siya kay mahadlok siya bisan gani sa pagpiyong na lamang sa iyang mga mata. Pero karon wala gyud siya mulingi sa kung pag-abli og kusog sa pultahan. Teng.
Kabuot ni senyora ni mo, Teng. Iya ka magitiwasan? Aron na lamang mahilom ka na yun sa dayon, Teng. Usteng! Anong namatay ka man? Kinsay nag-ingon. Ay, buang ka magkatawahan ka! Hanggaw ni mo? Kung samahan, napakanasan ni mo siya ako. Ay, sorry. Ang sabanay ka to. Ay, ikaw manggod. Hanggaw ka manggod. Ganang wala ka manggod. Mulingi, be, sa pag-abot na ako. Labun-talawan kay kang hanggawa ka nga. Mudayon na baya ka og tsabaw ko. Mabili na kang ikaw rin ko sa dinhe. Unya karon wala ka mulingi sa pag-abli na ko sa pultahan. May kumatog! Natigba ka na! Anong wala ka mulingi o butingog diha? Beke. Shalan Beke. Besiko. Shalan. Unsa ba yung magkikabisihan? Be, ragod, be. Papatanawa ragod ko, be. Unsa ba kito imo? Hoy! Ayaw. Nihara ka, ha? Puyo, ha? Ay, madalag puyo ba kito? Shalan may yung magkikabisihan. Be. Sa pagkita gidali-dali ni mo og pamasok diha. Be, patanawa ko. Dagyo ko ni mag-usay mo bisyo din nila. Patanawa ko, Teng! Kuan. Patanawa ko! Yaw lagi. Patanawa lagi ko. Sala lagi pamasok ni mo din ikilid sa ilam sa mga bidshit. Ayaw lagi. Hoy! Salan kito, Teng! Kwarta. Kay balo ko. Kaila ko kwarta? Pero nga may dagang makang kwarta din, Teng. Ha? Di ka ba nila? Nga may dagang kang kwarta, uste? Ayaw lagi. Hoy! Salan kito, Teng! Kwarta. Kay balo ko. Kaila ko kwarta? Pero nga may dagang makang kwarta din, Teng. Ha? Di ka ba nila? Nga may dagang kang kwarta, uste? Uy! Di ka dito mga kwarta, ha? Ha? Kuan. Di, ene. Mano dagang? Uwan ganina og kwarta. Hanggaw ba yan ni mo tarong nga kong tubag, ha? Kung dili ka gustong kumuton kung nasabad di muron. Ha? Di ka ditong dagang kwarta? Para maya sa ospital. Kada tinuon. Para palit pagkaon. 1. Palit ang butang. 2. Palit bilan unta. 3. Maya ni ninyo na para mo hilom ko. Ha? Pero tinuod tong gingunay ko nga para palit pagkaon, mga butang kung bisan unsa pa. Kay ako naman eh. Pero wala labot ang ospital. Kay siya makunoy gihapoy mo bayad. Nganong gihatagan ka ng kantidara sa senyora? Ha? Basta lang. Ngano? Baya lang. Ipabagara ka? Ha? Bebe, pakita ko ng bag mo, be. Sus ni mo sing, oy, katribida ba ni mo? Aw, magpasika, jud tingali ka na. Be, huwat kay mo patong ako og bangko. Be. Ayaw. Ano no, ha? Magpasikat ka? No, ha? Bahad ba yan, ha? Ay, good sing. Bata, Gana, sige na. Ha? Sakit ba kayo kung saman, sing? Kay sakit ra unyay matilawan nimo kung dili ka musulti ako sa tinuod. Nganong gihatagan kag dakong katida sa senyora para unsa ka na? Puya ni mo sing, uy. Mas kapoy kakoy kay dugay kay kamutubag. Kasayon ra sa kong pangutada sa paot karon. Lisod na, ha? Sayon. Lisod. Sayon ra lagi. Igo ka ra mutubag. Busa tubag na aron mahuman na kita. Susoy. Ug sus pa jud. Oh. Gata gani sa senyora aron ko Dugaya yun, makasulti. Para butak ko mga kung ba ug di na kumuadtos ka pulisan aron pagsumbong gibuhat ni senyorito kanto ni Mila. Usalan? Nagsabasing. Nagsaba ha? Ato na bayag gani. Ikaw rin akong gisultihan din eh. Pero yun na. Usay gibuhat ni senyora ni mo ha? Huwag ka ba niya unsa? Ay, pasaylo ako sing, pero nakatugan sab ko og pugos gani. Ya ikaw, ang ako nakita nga mililis pultahan, gipugos ko niya. Giyon sa ka senyora? Oh, parehas ta. Ha?
It's atay. Parehas ka unsa. Nga gihansakan og daghang kwarta aron mo hilom. Unsa? Ay, kahanggaw ba yan mo? Mugos ka pa nako. Unya parehas na kita. Nya ikaw ba'y tiunan og hait kayo, dili ka ba mahadlok? Unya. Unya. O sana ba tayo ning duharon? Oh, mo hilom na lamang ta. Gumul na siya. Adil. Adil. Salamat may mata ka na. Taod-taod ka ginanawadaan sa panimuot. Selo ako. Likap mong kung wala kong onsa. Kinarang gamayng pango sa akong buktong o sa akong tuhod. Pero may pahiyom ka. Huwag ka masuko. Ga. Ga? Gisangpit ko ni mo. Ga? Mo na ganay akong isampit ni mo. Di ba? Adil. Tana. Ha? Ibangon ka. Adil, kadit lang. Ngaling malipong ka. Higda o nagbalik. Wala ko'y kipati. Busa, tana. Pero mas, may samad ka pa. Sa imong agtang. Huwag nagingon ang doktor nga obserbahan pa ko na. Wala ko mo bati pa og sakit. Busa, tana. Mamauli na ta sa ato. Ato? Sa atong tagsa-tagsa ka pa ni May? Ang paabuton una nato ang doktor nga... Dili na ko makapaabot pa o kay. Gusto na kong mapauli. Gusto ko na magkuptan pag-usap ang atong anak ka. Gimingaw na kay ko ni Inday Filipa. Ha? Nikuptan niyang akong kamot. Adil, iyapata sa sud sa ospital. May mo bang buhian mo ang akong kamot? Tingalig. Uy, kausaban kinindapita. Sama paghihapon sa katapusan kong pag-anhi din kano sa ganito ha? Husto. Niadtong nang anak ko. May anak ka na? Abi ko bag unang higayon nini mo nga nakaani sa among dapit. Ug didto ka magdako sa laing nasod. Ang iyang kinuptan sa kunaw. Ganong lahi kay karon. Lakip ng iyang sinultihan. May mo pang dini ka lang una. Lingkod lang una ka dini. May atuon lang ko makadiyot. Asa ka? Uban na lang ka? Ayaw na. Ayaw ka pala ka. Wala utang mahitabo ni maong lawas. Ha? Mubalik ako dayon ka. Nganong lahi ang mga lihok iyang gipakita sugad sa iyang pagmata. Ug ang samad sa iyang agtang. Kalit lang kining nawa.
Pero Lola, dili ko gusto mag-inusara dinhi sa ospital. Apo, dili ka mag-inusara. May private nurse kang ikauban din Pero gusto ko nga niya ka. Kinahanglan kong mupauli. Kinahanglan kong magkuha og pipila nimo ka mga gamit. Kay ang way batasan mong uyab, wa gyud bisan makalili naman lang nimo dinhi sa ospital. Si Adel tuod. Dili nimo deserve ang babae nga sama kaniya iho. You think nausab na si Adel tungod sa akong itsura karon, Lola? Ngano? Wa makuhai ang imong kaambungan alang kanako, apo. Gwapo ka gihapon kaayo. Dili ba, nurse? Hoy! Tubag! Ako ba, senyora? May lain pa bang nurse dinigawas nimo? Pasaylo ako, senyora. Tubaga ang akong pangutana. Gwapo ang akong apo, dili ba? Ha? Oo, senyora. Oh, nakabati ka ba, apo? Gwapo ka. Busa makahimo ka kaayo sa pagpuli. Bisag 50 pakabuok labaw pa nitong imong hinigugma. Nangupaw ka man gud og lawom kaayo. Wa ka pa mutuo ni Lola. Lola? Nurse! Senyora? Padool. Sige, senyora. May ipabuhat ka? Gwapo ang akong apo, matod mo, dili ba? Og nasayod ka ba? Nabugtong ko siyang manununod sa akong katigayunan? Katigayunan nga bisan ang musunod pa namong kaliwatan, bisan og dili na manarbaho, dili paghihapon magkalisod. Ha? Gwapo, matod nimo ang akong apo, di ba? Nakagusto ka ba niya? Ha? Pilia ang mga po nga imong buhian, babay. Kay mahimong magdaki ni kanimo o kaharuhay o baka kapakyasan. Ha? Nan karon, unsay imong tubag sa akong pangutana. Babay!